kooperatiba sa Misamis Oriental ang nakadawat sa financial assistance gikan sa panudlanan sa kapitolyo atol sa ika-12 nga virtual flag raising ceremony. Didto mitambong sa maong okasyon sa Cooperative Development Authority 10 Regional Director Glen Garcia ug CDA 10 Acting Supervising Cooperative Development Specialist Ms. Marissa Catubig. Gitunol ni Governor Bambi Emano ang 100,000 cash assistance ngadto sa Opol Women's Entrepreneurship Credit Cooperative kon OWECCO alang sa dugang kapital sa ilang negosyong sari-sari store ug pautang sa mga miyembro ug 150,000 cash assistance usab ngadto sa Dampias Multi-Purpose Cooperative kon OWECCO isip ayuda sa ilang negosyo nga commercial rice, hog feeds o grocery items. Nahimong malampuso ng paghatag ayuda uban sa tabang ni Provincial Cooperative Officer Alberto Akain, Board Member Dexter Yasay o Binuangan SB Member Elvie Ty. Mapasalamaton ang mga miyembro sa nasangpit nga duha ka kooperatiba sa pagtagad nga gihatag ni Governor Bambi Emano hilabi na kanila nga naningkamot lamang bisan sa ginagbay makatabang sa ilang panginabuhian. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.